May tagdispensa sa itong mga kapuso niya kay medyo sensitibo kining maong balita. Usa ka panadero nga mopauli na unta aron isilibrar ang birthday siyang anak. Ang gilungguan og ulo didto sa Luay, Bohol. Si Chelo Valiana sa report. Mopauli na unta kagahapon sa ilang panimay sa lungsod sa Kandihay ang baker nga si Ruben Miasco alang sa birthday sa iyang anak nga mag 1-year-old na. Apan patayng lawas na lang ni Miasco ang gida pauli nga to sa ila human giputol ang iyang liog og kamot. Ang suspect mismo ang higalara nga si Elmer Cahagas. Pasado alas 4 sa kadlawon kagahapon nahitabo ang krimen sa Luay Fish Port. Ang sunda nga gigamit ni Cahagas iyang gihug sa Luay River. O ganang kadlawon dahil ang report dere nga naay gidunggab so gitikbas so respondi ang pulis so didto sa aning sa merkado nagipangita na mo ang suspect so nakita naman dito dapat sementeryo. Wala man ako cellphone niya, sir, may ako pero may pasanginan. Di maayong ikaistorya ang sospek. Apan sa investigasyon sa kapulisan, bigawas nga napasanginlan lang sa sospek si Miasco. Nasayran sab nga kaniadto si Cahagas tiggamitan og illegal drugs. Sa akong gikahinabi, kaning bataan nagsakay ni siya sa dinalansa. Unya nakabahin ko no ni siya. Sa dihan nakabahin ni gamit ng drugs unya mo to hinungdan niya wala na siya pasakya kay namatikdan nila nga na diferensya ang utok pero taod-taod na to. Sud sa police station nagkaatubang ang suspect ug ang asawa ni Miasco nga si Mary Grace kinsa mabdos karon apan way gisulti si Cahagas atol sa komprontasyon. Apan iyang giangkon sa GMA News nga nagbasol siya sa iyang nahimo. May gyapon. Pero sorry ba ni nanay ka na ako. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.